mi sa mga baka guys. Gadagan guys. Gadagan. Nakita siya ang nun guys. Yung maayo siya guys. Dara o. Buhaw ka ba? Buhaw gida mong baka. Guys, parang inom ga ban. Tara guys. Surot na ang tubig. Kaon na niyan to guys. Yan ang biyaan guys. Huwag nakaban. Guys. Back to you guys. Kumanyag inom guys. Nabsab na sa siya guys. Kao na food. Trabaho sa baka. Inom. Kao na yun. Ayan. Trabaho din. Guys. Tara. Bang.